pagpananong ng mga mais. Pwede yung gagmaya gitag mga puso. Saan naman lang nga maisan ako eh. Yun ani lang gini siguro ang iyang mga unod siguro ani nga perti manging gagmaya ni. Sus, ita. Oh. Saan pa man nga klasiyas mais nga mo giabot ani akong kamaisan diri. Yun ani lang gini siya kadaghan jud ang iyang unod ani oh. Sus, mao de hinungdan nga perti na kipagkamahal lagi sa precious bugas. Tungod sa ato ang pagpanamnom nga krisis kayo ang iyang unod. Usa sa kini yung aning pakaw na gani. Di mo pakaw, maglisod na kita papangilo ani. Kay magatain ni atong kamot. Paita gisa ako pagpananom. Ug doon na pa ni abono. Tara ba? Dagko unta. Unsa o man ni ko pagpananom ni wa man yung ko'y wa man yung suporta na kong abono ani. Wa man yung ko'y kapalit. Ug ginabunuhan pa ning mga maisa. Siyempre mo dagko gini ang puso. Niliwat siya niya kong ulo gani o tanawa. Wagi katubo akong buhok. Wala. Purti naging mahala lagi karon. Di mo gani mapakurti ta mo ning singo nga ug ibunuhan pa niya ako ang maison. Mo pareha sa niya akong buhok sa unta nga mutag asa unta ni. Karon tamaw. Pila naman lang kabuk unod. Mo nang purti naging mahal lagi din taon jud sa palaliton karon. Mahal kay ang bugas. Mo ni tungod aning kuan nga purti nang gagmayag unod. Paita sa mong ko ni padulong in taon. Ay. Saan pa man ako ni taon ay. Bay, bay. Bay. Bye. Hilap mo ka. Ari ko sa akong kamaisan bay. Nya. Sino problema nimo nang imong kamisan de? Ako unta ni sanggion unta. Pero unsa pa mayot ng makbalani nga putir man taong gagmayag puso. Patay na pa din uno de. Apa ako masanggi na nimo? Wa ba lang ni masanggi bay na tila putig yung gagmayagid bay. Mao ni uno si imong mga mais bay. Oh, maor bitaw yabot bay. Kaya tungod ni wa kini siya abono. Ay sagot paminaw sa ayaw sa paghilak-hilak. Sige lang gud paminaw sa parmaklaro ang ito istorya ay pagtiabaw. Ay ani mo gud siya bay. Unsa man bay. Ang kuwang ani imong kamaisan. Abin mo kunsa. Insulti unta ka nako. Kay abin mo kunsa sa pag-igo pa lang pag-inana ka dagkuon ani og insulti pa lang kanako. Ako ni pada nag-iti sa buno din hinapitas mo lugar. Kanang iti sa manok bay, sultian na lang ka. Mausa na usa. Paminaw sa ay paghila. Oo bay, minaw ko. Nag-uulang ko bayo bay nga tiyan. Pwede lagi nabili na duwan lang gikalusok na namalay mo tanan. Ang sipyat nimo bay. Kay wa ka mangonsulta nako. Nangonsulta unta ka. Nya. Nali kay katag na kong abonog yan. Sunod na kong pananom ani. Paminaw bay. Wa di ka mahibaw. Zaman. Maduna mo ko'y amigo nga muhatag og abono. Doon ako'y Tama. amigo nga mga dagkong negosyante sa parte sa poultry farm nga may makahatag og abono sa imong kamaisan. Nya. Nganong wala man ka musulti nako? Unsa may imong gusto? Ugma dayon ako kapahatdan og abono nga di naman ni mabunuhan kay patay naman imong mais. Oo lagi bay. Mo lagi ba niya. Imbis ta ako tag sanggion ni karong adlaw sa manani bay ya. Wa man ka mamoso. Mauso lagi bay no? Bay. Ayun ani na lang bay. Paminawa sa Ano ba, bay. bay? Ay sa pagila. Karong mga sunod bulan bay. Iniguman ni mong sanggi ani. Kay murag mabuhi pamatingay ni imong mais kay imo ning imong binhi. Oh, mo na. Himuha na ning binhi siya bay. Unya. Iniguman ni mo ani panganggi tanan. Oh, Ipalubo ni tanan ang kining mga unura. oh, ako na. Kay itisok ta ni pagbalik unya ako'y mo supply nimo ite nga imong yabuno ani dapita. Tinuod ka bay. Tinuod na bay. Dagan salamat kay bay.